Mas istrikto na ang mga lagda nga ipatuman sa bagong gi-renovate nga Lartian stall sa uptown area ning Dakbayan sa Sugbo. Panigurado sa tagduma nga kung adunay report ang mga customers, mamahimo dayon silang makasumbong. Ani ang mga detalye ni Nico Sereno. Sukad nag-soft opening sa miaging simana lang na kontrobersyal ang Lartians kay dunay mireklamo nga customer nunod sa giingong pagpaburot sa presyo. Mato di Joey Herrera, administrator sa pasilidad, gitaktak na ang usa ka staff nga napamatud-an nga mihimo niini. Ug aron kalikayan nga mahitabo kini pagbalik, gi-require na ang tanan nga mga stall pagbutang sa ilang price list. Ang presyo sa baligya napaskin sa stall ingon man sa lamesa aron masusi og makakwenta ng daan ang customer. Kinahanglan naa na jud among price. Kay mao man na reklamo sa usa sa customer. Nga mag-overprice ana. So like hatag na gyud mo. Oh, ipakita na jud nila mo ang price. Kung ang diners, more or less they will know, makakompute sila ba pila ang kantidad sa ilang gikaon. So unfortunately, there's this one employee who habit na niya ngayon ana without the knowledge of the owner. So moto nahitabo. Gihangop sa mga customer nga among nahinabi ang maong pamaagi aron matud pa mas transparent ang presyo ug balayranan. Daghang kay mo kauban, daghang kay order so di jud na memorize. So much better jud na nasa lista na nasa official receipt ila ihatag jud sa customer. Para makuan jud ba. Oh, amo magipangayo og lista. Nganong naibawong mi nganong nakabayad mig mahal. Karong hapon, himuon ang formal nga pagbukas sa ilado nga barbecue stall nga giduma sa Kapitolyo. Muupat ka buwan nga gisirad-an ang Lartians kay gipaubos sa renovation. 1.8 million pesos ang nagasto aron mapanindot ang lugar. Duna na say parking lot alang sa mga customers. We have an improved drainage system. Ikaduha, developing the parking lot. We have a parking lot now good for, I think vehicles is like 22, 24. Nico Sereno, Balitang Bisdak.